Turismo sa isla sa Bantayan, gilaumang mulambo pa sa pagbukas na sa Santa Fe, Bantayan Island Airport. Adunay live report si Luan Merondina. May! Yes, Lan, nagmalampuson ang Santa Fe Bantayan Island Airport runway inauguration nga gipahigayon karon lang yung hapon og perfect ang timing niini kay nagkaduol na ang summer og dili malalis nga usa ang isla sa Bantayan sa dagsaon sa mga lokal ug langyang turista. Tuyong may bisita sa isla sa Bantayan sila si Civil Aviation Authority of the Philippines Director General Manuel Antonio Tamayo, DOTR USEC for Aviation and Airports Roberto Lim, MCIA General Manager Julius Neri ug Cebu Governor Gwen Garcia alang sa formal ng pagbukas sa Santa Fe Bantayan Island Airport runway. Mitambong usab sa mong kalihukan ang mga mayor sa lungsod sa Santa Fe, Bantayan ug Madridejos. Ang maong tugpahanan adunay sukod nga 30 meters ang gilapdon ug 1,200 meters nga gitason. Sa pagkakaron, operational na kini apan alang pa lang sa general aviation ug chartered flights. Hinuon padayon na karon nga giproseso ang mga rekisito niini aron kini ma-classify ubos sa Principal 2 category diin mamahimo nang makatugpa ang mga commercial flights. The target for Bantayan is to really scale up our tourism industry and not just be one of the tourism destinations in Cebu, but we want to become the beach tourist destination in the Philippines. As Bantayan continues to gear up towards its goal of upgrading into Principal Class 2 Airport, I want to guarantee that CAAP will provide 100% support for this effort. And now that we have achieved this connectivity here in the Bantayan, we know for sure that the tourists will come. It will facilitate trade and guarantee livelihoods for everyone in the local community. We'll be shooting up like jet-propelled airplanes to tell not just the country, but the rest of the world, watch out, Bantayan is here. Lan gilauman nga mas mulambo pagyud-unya ang turismo sa isla sa Bantayan kay gawas nga aduna na kini kaugalingong community airport nga unya mamahimo na Principal 2 Airport. Gibutyag usab ni Governor Gwen Garcia ato sa iyang speech kaganiha nga gikatakdang pabarugon sa isla sa Bantayan ang usa ka 5-star resort. Lan? Okay, daghang salamat, Luan Merondina.